Padumi karon sa Sensoji Temple ug mo ni ako nasugatan na ay mubo kay short niya pero timantandog na ang taon ni grabe. 3 day in Japan, hapon na gid kay ka. After 3 days. Taray. Wak! Wak! Diri sa Japan, daghan jud ka makita ang mga uwak diri bisan napaka sa syudad. Ang uban na nila mga ikay og basura para sa mo sa una sa apartment, di pambuka ka mong basura kay manguhag pagkaon. Traffic enforcer mo. Ang Shinjuku kay usa sa mga ilado kayo nga daghan ng mga tagayanan. Mao nang uban nga magtagay, mabuntagan, dugay kay makauli, mahubog, mo na resulta ron. Mahimong enforcer. Oh, traffic enforcer oh, gada alagag samok di ana. Wara-wara pas kamot. Ambot ugon sa kinaon ni ubang mga Haponesa kay bisag winter di man gyud tugnawon pareha ni oh. Napoy lain oh. Bisag perting tugnawa hala. Mubo kay short. Ay, gazila diri oh. Abi na kog sa Osaka ning nani. Diri de Shinjuku. Kuyog din ako karon si Kuan. Small Audi. Naraos small Audi oh. Oh, walang tire na oh. Oh, rampa bi rampa. Mao ni atong ruta karon gikan na sa Shinjuku padung ta sa Kanda dayon nasaksa na dayon. Last na kong suroy 2018 pagkatong katrabaho pa ko diri mo nang gasagsaag ta ani ron. So nagkuan mi sa Google Map. After na to og search sa Google Map so dire may dapat mo agi sa Ginza Line kani nga subway. So medyo makalibog ilang subway diri. Pag-abot namo sa Asakusa Station, nipalit sa mig mainom. Sa hinapon di ay mo nagitawag nila og Jiduhan Baiki. Ito na, Raymond. Gikan sa subway, mao rin mo makita kaning rickshaw or jinriki siya. Jin meaning human, riki meaning force or power. Siya kay vehicle. Oh, di ba? Yahayan niyo ini mo makatunan da. Kuloy maluoy, oh. Ingana ka jolly lang mga tao, no? Entertain ng mga turista. Kuan kay ba kanang abtik kay ba. So mo na ni nanata sa entrada. Mo na ni kat. Mo na ni. Oh, nigabot jud dayon nimo sa Sensoji Temple. Mao dayon ni ang imong unang makita ng Kaminarimon or ang gitawag nga outer gate. Natukod ni siya sa tuig 645. Ingana siya kadugay no. Kung makabantay ka ng murag dako kay kampana kanang color red, mo ni siyang design sa ilawom dragon. Dili lang pud ay kay mga lalaki ra puro. Na pud ay mga babae nga mo drive og rickshaw. Nagabilib ba nila kay magagmay kay sila pero kaya day nila mo drive og ingon ani. Nya mga respetado pud sila kay makita ninyo oh, di ba? Mubaw gyud sila ba? Di pa na ng ubang tao nga magpakahoy-kahoy lang. Inigsod na to aning kinitawag nila og outer gate. Mo rin itong unang makita na Nakamisi Shopping Street. Ang buot pasabot sa Naka kay inside, Misi kay C. So daghan ang Nakamisi sa Japan, mao ning usa sa mga ilado og pinakakaraan. Gikan diri padung dito sa Tumoy 250 meters ang gilayon. Mao nang ananinda diri moabot sa 200 na mga pagkaon, na mga souvenir. Ang mga tao diri sa una gisugtan og pagpaninda niadto pang 17 to 18 century. Ngana na jud kadugay. To. Yako rokojo. Hai hai. Ano koko de tabiti mo desu ka? Ah, achi? Hai. Kore wa ikura desu ka? 400 yen. 400. Abi na kog kaning sabaw, isagol na siya sa pagkaon. Abi na kog set na ni siya sa ako ang pagpalit. Nani kore? Koko rin? これで400円。こっち200円。400、200、ワンカップ200。Ah, kaya sake? 酒、hot sweet sake。Ah, mao din ni siya kat ang kanang sake. hot sweet sake。 Ah, hot sweet sake. Zenbo, rupya ko yen. 全部で6。 Oh, rupya ko yen. Pero magtofu. 6. Oy, chini, sang, yong, go, roko. OK、right。OK、thank you。 1, 2, 3, 4, 5. 5 kabok yung nani ang suot. Mura siyang kunong masking na naay powder eh. Kung saan na yung powder eh? Soybean. Soybean powder? Sweet nga soybean. Ayan powder, mura ako. Ah! Mura peanut butter ang powder.
Kung na itong gipalit ganihan nga tag 80 yen. Patuan mga 30, mahal no? 30 ting kamaya. Oh. Ay, sulod. Ada sulod oh. Sake ka to? Hot socket. Sweet. Sweet sake. Hot. Tag 200 yen. Kato nga kwarta mga 80. Mahal-mahal kayo. Cinta yung tingin maya oh. Cinta pero sake man. Lami eh. Ikaw rin gilamian pero si auntie wala lami eh. Kaya anong gaalim ka rin labayanan o basura. Inom na siya tubig di karon humana na iya na pa ng alabay. Oh, gialiha na pod. Nabwisit na gina siya. Isugag na ako ngay. Yung kasabot sa lasa, masa lami man wa may kapareho. Wa pod kasabot si auntie nimo. Or so fermented yan yung milk. Sweetened na to. Para nimo murag taho. Oh, taho. Murag taho nga na ay saki gamay. Oh, nagsaki. Kung asa ang mga linya hala adto ta so ayan ato kay murag lami ni kay mura mag instagramable ni oh. Picture-picturean man nilang hinday. So ayan tani kani ilang baligya dire Ichigo nga tag 180 ni sa tuwang kwarta. Strawberry ra gud na ikaduhang tuhog kay pancake, strawberry na po nya mochi nya na isusuwat sa ikalima. Oh, mura ni dagway sa tuang tag 180. Unsa kay lasa ni lami bagha ni. Tilawan tani bi. Tilawan na to ang kaning tag 400 yen. Ngawa ah? Pugno de. Nya, lami. Lami. Diri aslog. Tanga. Na, side by side. Dinari na nga mo. Oh, nari mo. Ano, dinari na po nga Pan, ano? sipon cake mo na. What's yung flavor niya? Ichigo gyapon. Ang sa flavor ani? Soybean mo ni. Oh, mahulog. Hmm. Oh. Flower. Huwag na yun. Refreshing din siya. Tamis. Pag human na mong pangaon, nikalit mo ni siya liko diri na pita, kaya magpahit ko ni siya makeup. Wala mo nilabot sa mo ang plano rong adlaw ba, pero ningon siya mas barato kuno ang makeup sa Japan kumpara sa Cebu. Pero ambot lang kung tinuod ba or gibudol ba kuwari niya. So mo ni pagkahuman, nagpatabang siya sa punisla kaya sila may mga expert jud. Ikato gozaimasu. Perting lipaya jud niya ning adlaw kay oh, pinapakpak pa ha. Napay hapunisa nga kusog kay mangalgal oh. Kini lay palita oh, pataka lang po kag panudlo diha. Oh, atik-atik para mahalinan sa kag maayo ba. Pataka lang ibot. Kini kunoy dapat paliton. Para mabudol sa tanimo da. So mo jud ni pinaka-hate na ko nga area kani mga make-upan pero sa gingon pa nila happy wife, happy life kuno. So sige ato tagaan og chance ala palit diag maayo. So mo na niya hang napalitanan ambot kung mahal ba kani o barato. Sa gingon ko paganiya kung asa ang daghag linya halato ta didto kay murag lami po na ilaha dire oh. Strawberry gud gyapon pero nay something twist na ilaha dire na pus lay matcha dire pero mahal lang kayo kay ang 1 cup tag 600 yen. Sa kwarta nang to 80 na siya. So medyo mahal no. Nya 1 cup ra. Tapos lay melon, tapos lay mga pan man siguro lang baligya dire o donut o unsa ni klase nga kuan bread. Ang highlight nila dire kaning strawberry nila. Ug kaning strawberry nga naay grapes nya. Napoy all grapes, napoy kaning white strawberry, napoy sagol-sagol, napoy melon, tanan nga fruits na ana. So kato mong gipili katong sagol-sagol na ba. So sa katuhog tag 650 sa kwarta na to mga 300 gid na. O bayad ta. Ano mixo ring do? Mix. はい。あ、hot matcha hot。ホット抹茶ラテ。はい。ホットの抹茶ラテ入ります。ごめん、ここで。わ、これか。Sorry nga na ni? Mixed strawberry. Ingon nila, sweet daw ni, pero mas sweet ang ibuhat aning duha. Oh, agay, ginoo ko. Selfie pa more, sana all. Yaya. Okay naman. Ano na nasa? Kanina pong buwan. Tingnan na ni? Melon. Melon.
Barato yung milon dito to, ano? Tamis. Pareho na to ang milon. Dili lang, kasi mahal, libo-libo. Kani ka tulong sana. Strawberry. Okay. Pula mo na. Katungod Red, na. strawberry, ganyan, white strawberry. Usa lang ni sa pwede nimong buhaton dinhi sa Shinsoji Temple. Ang mag food trip o di kay mobisita silang temple, pwede po palit og mga lain-laing mga souvenir. Diri na lang kutob og padong pa mi dito sa temple. Unya na lang ang sumpay niya natong video. Thank you for watching. Hi, kinabuhi.